Uy. Kalami pa naglawas, uy. Bato-bato man. Ano ka dyan, sir? Takangi mo ron. Masa man daw? Irito ko. Dito, kinsa ka po? Maria. Maria? Napiti, makita George, makakaya ka Oh, kato. gani, no. Irito ko no kay piti kay ito. Dawaton ka kato, George nga. Gwapa, makita. Mao ganing irito ko kay gwapa kayo. Ipalakas ko. Na, kapasar ka kato, George nga. Piti, makayo to, famous kita sa TikTok. Ay, nasigjag istorya pa. Tara ta, tura na to. Puso ko'y mapapigyan. Adong Maria. Paano na ba ko sa TikTok, kani? Kapasar yung kaala, George. Tanawa ko. Chika kayo. Mauna, George. Bakuna. Chika kayo. Lakaw na dito. Ipalakas na ko. Ay nagdugaya. Yamete kudasai! Isa man. Nakoy rito sa muha ba akong barkada? Rito? Sada kaya na. Ay, kanang unsa day gusto naman sa lalaki te? Ang gusto na ako kay kanang kuan. Kato itong uso na to si Rigor. Ah, rigor. Ano? Kisa na. Makuha yun ka Maria. Kanang unsa pa gyud mong gusto sa lalaki te? Gusto na ko ka ng macho. Ah, macho. Oh yeah. Uy! Kalami pa naglawas, uy. Bato-bato man. Kanang unsa pa gyud te? O gusto na ko, kwartahan. Kwartahan? Dali, nga pangitag paraan. Kalinan na dyan ko sakto. Dako, yun. Salamat pa sa kitang dire. Parang matag kwarta. Aliyot lang, ibalik na ko niya. Kamang nakamasiro na iso ka. Huwag ka nakasa. So, ay sapi. Hindi tayo. Uy, sapi. Hoy, uli na. Manang ka na iso ka. Ah, gusto kag kwartahan te? Kwartahan? Labi sa tanan. Gwapa man ko. Sinit po ng gwapo. Kadala lang tiya, di lang sa katiya. Noon sa man to eh. Anong lakaw man to siya? Ini. Padulong na siyang pat na riya. Murag puha na ni. George, Siya pat. Sa itirada. na, manguli ta. Sa uli. Manguli ta. Dito ka niya. Ano? Manguli ta. Ngano? Gwapo yang ipangita. Baka ni maging na nga. Gwapo ko. Mao gyud problema. Kaya wala sa imuha. Sana ulit ta.